Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, ang atong morning devotional karong adlaw naguluhan ang bulawanong sugo ug ang atong teksto makita sa Mateo 7 bersikulo 12 nga nagaingon, ang tanan nga mga butang nga buot ninyo nga pagabuhaton kaninyo sa mga tawo, buhata usab ninyo kanila, kay mao kini ang kasuguan ug ang mga manalagna. Ang manluluwas nagtudlo niini nga baruganan, ang bulawanong sugo, aron ang tawo malipay, dili maguol kay walay laing paagi aron magaabot ang kalipay. Ang Dios nagahandom nga ang mga kalalakihan ug mga kababayen-an magkinabuhi sa mas taas nga kinabuhi. Gihatagan niya sila sa pabor sa kinabuhi, dili aron sila makaangkon lamang og bahandi, apan aron makapalambo sa ilang labing taas nga gahom pinaagi sa pagbuhat sa iyang kasuguan sa tawo. Ang buhat sa pagpangita ug paghumpay sa mga panginahanglanon sa ilang isig katawo, ang tawo dili angay mobuhat alang sa iyang hinakog nga kinaugalingong interes, apan alang sa interes sa matag usa mahitungod kaniya nga magapanalangin sa uban sa ilang impluwensya ug mga maayong buhat. Kini nga katuyuan sa Dios giihimplo diha sa kinabuhi ni Kristo. Pangita ang matag kahigayunan aron makadugang sa kalipay ni adtong anaa sa imong palibot nga magapakigbahin kanila sa imong gugma. Maluluyong mga pulong, maunungong tinan-awan, pulong sa pagdayig, mamahimo ni adtong mga nagkalisod, nagamagul-anon nga daw usa ka tasa sa bugnaw nga tubig para sa giuhaw nga kalag. Usa ka pulong sa pagpadasig, usa ka buhat sa kaluoy, magapagaan sa mga palasanon nga nagatungtong sa gikapoy nga mga abaga. Diha sa dili hinakog nga pagministeryo, makaplagan ang tinuod nga kalipay, ug ang matag pulong ug buhat sa mao nga serbisyo gisulat sa mga libro sa langit isip gibuhat nato kang Kristo. Ang pagkinabuhi diha sa kahayag sa gugma ni Kristo, unya ang imong impluwensya magapanalangin sa kalibutan. Ang espiritu sa dili hinakog nga pagpangabudlay alang sa uban magahatag og kalalong, kalig-on ug kahiligugmaon ngadto sa kinaiya nga sama kang Kristo ug magadala og kalinaw ug kalipay sa nagaangkon niini. Ang espiritu sa dili hinakog nga pagpangabudlay alang sa uban maghatag og kalalom, kalig-on ug pagkahiligugmaon ngadto sa kinaiya nga sama kang Kristo ug magadala og kalinaw ug kalipay sa nag-angkon niini. Ang matag katungdanan nga pagahimuon, matag sakripisyo nga pagahimuon usab sa ngalan ni Hesus magadala og hilabihan kadako nga ganti. Sa paghimo mismo sa katungdanan, magasulti ang Dios ug magahatag sa iyang panalangin. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa matahom nga kabuntagon ug sa imong pulong karong adlaw. Tabangi kami nga masabtan ang tinuod nga bulawanong sugo, ang pagtuo, pagsunod ug pag-alagad kanimo nga tibuok kasing-kasing. Giyahi kami sa imong kahayag aron among mapadayon ang husto nga dalan. Kini among ginaampo sa ngalan ni Hesus. Amen.